Laruan na diha, kisa ng duha ka tao. Siya, maunay busit ang tagiya sa anak sa Gisano. Ato na ning humano ni. Gaya gyud kay ni si Agaw Takloy oy. Buset. Ay nagkagla dia. Bus, sit. Mao to lagi turon. Buset. 2 hours later. Hiluloy! Asa naman ka? Malit na kaita sa atong construction ron. Buset. Unsay construction? Transaction magud. Busit. Ayaw pagbuot diha. Ngano man ikaw nanawag? Asa naman ka kay Dudong diri o. Gapaabot. Murag ka kanuno nagtao. Relax na, busit. Ako lang gisiguro nga way nakasunod na ko. Buwing na me. Busit. Tay ganiha pa man eh. Ganiha makontak pa karon dili na. Buliliaso guning construction ron ba? Buset. Om ko na ni mo ron. Sure, buset. Hello. Asa naman ka nga? Pawa diha. Buset. Lo, buset. Hello. Asa naman giday mo? Buset. Ay kabalaga murag doon lang ko katimawan akong baho ni Dudong diri. Buset. Pagdali na kay gabi na. Buset. 5 minutes later. Hello. Lubuset. Daan na me. Dala na ako ang target dire. Murag na may duha ka tawo rin katindog dire. Buset. Usa? Laruan na dia. Usa dia ka? Nga dia, buset. Laruan na dia, kisa ng duha ka tao. Kay mabulilias utaan eh. Buset. Kusang klaro di man klaro. Time sa, klaroon yun ako. Ang isa sapyot. Laruan na dia. Ang isa unsa man? Ang isa, gabantay sa sapyot. Buset. Ay buset. Nabayan nagbato. Kay magkabuliliaso na sa itong plano. Buset. Tapi buset. Karon mo. Agay! Buset. Buset. Ngano may mamako gibuno? Buset, yung ka akong buno, di. Okay buno. Shut daw. Okay ba? Buset! Buset! Dalan nyo na dire. Gaw. Tawagi ang papa. Ha? Karon dayon. Kay kilom-kilom na, gabi na. Tawagi, ipalukat na 5 billion. Pagkaubawa nyo kayo ha. Uy, Gaw! Ganun mo man yung giinom? Naman diri ang bidisina nga pangpatulog. Mo man yung giinom, ha? Good night, buset. Gaw! Buset! Buset! Mga tulog na tanay kay murag gabi naman pod. Tanda nga na mong antiparang pike. Ha? Buntag na. Kuning buset. Buset! Buset! Dali ta! Sir! Dali ta sa likod! Sige na, kuhain na niyong sago kay gabi na! Uy! Buntag pa mandi ay! Mag-inom sa ta! Na, mag-inom! Ay, buset! Balik! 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 Kuhain na niyong sago! Oh! Anong kidoble man mo na? Para di mabusdik buset. Sige, sige! Kuhain sago! Oh! Buset! Kailan na ikasako niyo gibutang ana? Tuod no? Natulog yun ako. Buset, natulog yun. Sige na, kuhain na yung sako. Oh, ano naman ay sanina?
Buset! Kuwag sa nina! Kini, dali ra kayo naka-blindfold. Ayaw! Gusto magkahaglan, magkakayo! Pagheblad ya. Tama na, oy. Sige na! Kuwag na nagsanina! Charang, maunay busit ang tagiya sa anak sa Gisano. Usa! Dili ba? Maunay anak sa tagiya sa Gisano. Buset. Buset ka! Sige na! Ato na nabiran! Uy! Ayaw, sa man sa! Ay, sa! Aling nga sa yuga ba? Wala naman sa wani mo. Tawagan ako imong papa, ha? Paminaw! Tawagan ako. Nga ipalukat ka og 5 million, ha? Ha? Ah! 5 million! Sorry, you do not Wala have naman kay enough Lord load Gold. in your account to make this call. Wala na, Daylod? Mag-reload at Wala. mag-register. Inspire na gid ayo. Inspire na lagi. Ato na ning humano ni. Uy! Ayaw sa ang 1 million! Buset! Kita ni. Sure juga nga mao gini ato target? Nga anak sa tagiya sa Gisano? Dako nga balay. Blue nga to, blue po dog. Git. Mandasang kay mga tao. Kayo manigaw ati mao na ni. Takpan yun. Mao na gini. Ayaw! Buset! Ang 5 million! Ang 5 million! Buset! Ilok ko! Sa'yo na ikanigawas, ha? Alangan, sayo gud ang misa. Di sayo ko ni Simba. Ali sa gudre. Dako nga balay. Ubusit. Blue ang atop. Ubusit. Blue po dagit. Dagang tao. Buset! Katidwan! Pagkabusit. Ganun ka? Tayo. Ano ba di ay? Wa pala makrak. Awa pa di ay. Kani, nagkrak na. Patay.